pero ay naku, gugma pa mo. Sa diyan sa rin yung maanyag nga half Filipino, half Filipina auntie nga ang Kulugnaw, and welcome to another episode of Gugma for More. So special kining atong episode sa Gugma for More kay kauban nato ang Team Bolingit. Oh, diba? So ating may laila itong mga Team Bolingit, no? May laila. Ako rin si Oteng. Ako din si Ash. Ako rin si Carlo. July Kim. Oh, diba? July Kim. Asawa ni Teyong. Ay! So, karon sa atong episode sa Gugma for More, atong paon ang ilang mga opinion. So, natin mga pa-science nung nanangayo o mga advice. So, sila atong patampagon. Okay? Okay. Okay, ready na mo? Ready! Ready na! Ready na mo? Ready na! Ay, may energy. Ready na mo? Ready na! Okay, very good. Una nga problema. Okay? Onsay matambag ninyo ang iyang laki, iyang kuyab o iyang manimbana, maski na siya taler, gana siya ba nang ibulon siya. So, onsay matambag nyo ni? Let's start with Oteng. Ako may tambag itaw na klasihan ka. Ika nagpangutan ako, huwag ka ba? Unsa ko itubag dyan? Ulugtod siya, depende kung sukot siya. At ay, alugtod kaya na kay Binataw na aralan mo na at ikay ba na gantos ka. Ay, ikaw actually, sa matambag, di ba rin problema ha? Matambag nung galibog sa ko nga nung dito man dyan sa park nga kuan nga naaman dyan tunga-tunga. Pero na kung ka mo maghinig mo, ay mo niya. Di mo siya kapugsun sa laki kung di jug ka. Kung ikaw, ganahan yung ba na lubton ka, naram na nimo. Pero para sa nako private man na ninyong duha. Like, kay Bob Gaming lubton ka. Di, kung ganahan ka, di. Kung di ka ganahan, di. Kung ganahan ka mo sa ipalubton ka, babagkakibagay, sakit na baking lubton ka. Mangurok. Ah, si Oteng, kasi matambag ni mo, gikawat ay yung ATM siyang boyfriend, yung baby boy. Kan nakapangutan na. Sumayo. Dira, sige. Bilit ko sa nangawad yun. Oh, dyan. Eh, kurso kayo? Wala na. Okay, matambag na. Ikaw. Bilip sa kikos na ngawat. Kaya asa ka na niya ihatag yung kawat. Ikaw, Angeline. Aw, ipapriso. Pero, kanang imong laki na mangawat manggali siya ng Kasi nakwangan naghatag. iuli lang tang ATM kay sila nagbalik sa bayo. Og nasa tayo kuano pasayon niya no nag-send sa atong message no nangutana siya kung unsa jud ang iyang buhaton no. Kay ang uyab kan babae, kan lalaki ni siya no nangaytambag iyang uyab daw. Kay gusto niya palitan siya og simento. Kay lang balay na suno. So sa may mukha na uyab pa sila, di pa sila kanang pa sila galipin. Wala pa sila nagminyo. Papalito na niya ang laki o simento. Kinasunog ang balay sa babae. Okay naman na kay uyaban mo. Sabangan nga uyab. Okay naman na kay uyaban sila. Dapat nidawat rakaan na. Kay kay galisod man siya. Wajan sila kwarta. Depende na ano mo. Kung mutabang ka. Kung naa. Kung huwa ka. Basag pa niyo nga. Wala. Alam mo ng uyab. Kung sa may So, ikaw Ashley. Sa doktira. Kay uyab sa trabaho. Unsa may purpose sa uyab. Hindi dyan magkinabangay. Kaya, ano na. Ikaw Wang. Isa man, nalibigan ba? Yung Kanang papalit mo dyan simento. Uyab pa sila. uy, nung mo pa ikong simento, uyab pa mi, pila pa mi ka days o man, mupagin yung simento. Nung mo pa ikong dahil yung simento niya, mga isya na ako dahil, bago pag may nagka-uyab, mga isya na ako yung panihanglan. So, sa uy, mag-is-address at maayo sa pag-usig-isa kung sa dito mong tuyot mo na ako. Ikaw Julie. Ako kay Kuan. Dili maayos ang simento pero matag siya. Okay ra sa na kay. Kuya para ba? Andam sa muunong sa iyo. Unong nga niya. Dili naman sa nakasabot na. Matag ang simento kay. Unsay tumong ba? Lasa nay kuan nga. Dapat matag gid ka ray. Ligasyon sa uyab. Isa na problema.
Nag-away sila sa iyang uyab. Kaya ang uyab, suguon siya papalit og napkin. Hindi siya ganang mapalit og napkin. Kasi may tambag mani. Kasi masulti niya aning problema ha. Tungod sa napkin, nag-away sila. Let's have Miss President. Out of nowhere dahil. Usa man ba? Uy, kamu sugod papaliton ka napkin. May lang ka mo jerjer, di ka pa sa napkin. Uy, bakag daw mo palit sa napkin mo tapang kay kanay mo palit ang napkin makabenepisyo sa kanay kagabi eh. Kun ni sila dungkot amaw amog na mo. Oh, Angelique. Oh, kanang okay ra na oy papalit ang napkin uy bitaw mundo pa. Sugod may palit ng napkin. Ay, saguon ginang sugod kay sila. Kami pinagtagpo pero parehang gidugo. Sumaka to siya mga pasayan yan, no? Inatunta namin nakatunan maski yung mga way hinungdan nila mga tambag ninyo. So see you sa atong next video. Kauban ang mga team Bulingit. Bye-bye na mo. Bulingit siya. YouTube.